A few moments later. Hi guys! Welcome back to my channel. Simpleng Bisaya Vlogger is back. So for today's video guys, ang gagawin namin ay speed eating challenge or fast eating challenge. So here we go guys. Pakita muna natin yung aming papas eating. Papas eating? Yung kakainin namin guys ito. Tinapay guys, tinapay. Kanon lagi. Tinapay. Tapos pag nahuli guys, yung kung sino mahuli sa amin. Isa maulahi ba? Siya taoy. Isa maulahi. Smoke pound of lemon. So lemon guys. Oh, no. Actually dili na mong plato guys. Disclaimer lang ha, dili na mong plato. Ay guys. So next kani napasad guys. So ayan, with chili, halo-halo, cornflakes, mga baratuhan lang siya guys. Kaya di mo pa ako with mga mahalin. So let's get it on. Let's go. A few moments later. Ikaw mo yung hungit og limon ako. Kung ako pilde, kung ikaw pilde ako hungit og limon. Di ka naman ani mo. Hindi ko ana ya. Kala. Ayo ako gigatugod guys. A few moments later. Guys, ang una na magkaon kay Uwishi. Ayan guys, Uwishi ang magkaon. So, let's get it on. Start na ta guys. So, open. Open na ta. Open. O, paunahan na yung makahurot guys. Yun lang. Ano man? Magsagod naman ka. Depende na. Ano mo kung dugay ka mo mo. Oh. Nako, oy. Makagwa. Wag tubig. Wag pabigay. Ito hindi kaog ng ano. Basta maulaya, ipakaon asa ang palot ha sa limon. Limon pakaon doon. Wait na. Nakawig ka. Ginagawa mo. Ay. Ako na, dili na magsaba. Hindi makarot eh. Mut doon, John. Hindi makarot. Hindi makarot ka, baby. Hindi makarot. Huwag ka, ikaw. May tubig. Ay, tubig ba? Makalibang tag karayo ana. Pero kahit. Ginagawa mo. Wala na akong sipon, guys. Tubig? May tubig ba? Tubig pa. Kasi nga. Guys, ako sa ba? Nilay mo na. Nilay mo na balibat. Nilay ka. A
few moments later. Ayan guys, tikasan kaayo kay gilabay niya oh. Gilabay niya guys. Oh, napadiri guys. A few moments later. Guys, nalot nandun na ako gusto ang previous yan ang gina. Wala mo tubigay ha? Ay, yuta ay na lang. Ayan guys, no more. Ayan. Pinagkaluan ko so, ayan. Kan ane, money siya, lemon guys. Pakaon natin niya, kapildi siya. Yan, gi! Gi, kan ana. Lami mo na. Nga, di ko. Galak ka ba? And then guys, so, kauman mo siya lemon. So, kayo na sa guys, cornflakes. Ayan, cornflakes. Disclaimer lang ha, dili ni siya promote to kasi ba ano? Ha? Okay. So, second guys, bro, gusto mo pinakahala? Yan, start na guys. Wala ka lang ito eh. Wala may halang ko kapikasan ko nila. Wala may halang, pero chili, wahanang gapon to. Ayan, so next ito guys. Ngi, mas halang manggod ni orange kaysa... Ay! Ayan na! Start kami guys ha? Nalapas itin siya. Gaduk ka! Anda! Ito lang ba? Doon ka kamot yung gamit ako. Wala ah! Guys, kay... Saan man to? Uy nga! Saan man to? Bukas! So, 1, 2, 3, go. nagkita ba ni Purna na? Kita. Pero nang matulon, Jod. Pero matulon, Jod. Makita, hinibong ka. Makalak mo kung clip on. Hinak na to. Tapos bigang tingin ko. Daol, gahingos naman ko. Gili ako ba? Makagubag dagbay guys. Next! So guys, ito ano? Gahingos nagmanga tipon guys. So, Malugwa na kung tub mo. quiet. Bili na lang. Okay. Okay. 1, 2, 3, 1. Mapa mukbang na lang i-title ano ay. Gumin ng beko ah. Kasan kayo ko tigin? Kaon ba ko pumangaw? Kaon sa kanang daog boy. Dako ko boy. Ang winner kay siya, so ako nasa mukha og limon guys. The lemon. Dako na pero gamay na nagduga. Murag ako. Gili ako ba? Wala gubay. Gubay no. Matugba yung gagawin guys. Sumaon?
So, that's all for today's video guys. Kung mo na magmukaw ani. Ang hindi pula lang kay may pares. Ikaw na niya na. So, I hope you enjoy our video guys. Yung fast eating namin naging mukbang. Naging mukbang challenge. So, thank you for watching and don't forget to like, share, subscribe, and comment down below guys.